higala, kumusta? Maayong gabi kayong tanan. Kamo nagapamati ni ining nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kaitasan sa mga langit. Ginoo, ni ining taknaa sa gihapon kami nagapasalamat kanimo nga bisan pa sa mga kakulian sa kahigayunan, pero sa gihapon padayon kini nga programa nga nagasulti sa pulong sa kaluwasan. Panalangini kini nga programa o kini nga estasyon. Panalangini ang mga tawo nga nagapaminaw. Hinaot pa nga ang imong pulong mudaog sa ilang mga kinabuhi nga maghatag og lamdag sa ilang mga salabutan nga unta ang kangit-ngit nga naa sa ilang kinabuhi madaog sa kahayag sa kaluwasan. Tawaga sila sa pagpangalaga diha kanimo, gipangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa magkasapa, welcome di sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyong dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Okay, Kuya John, amo na lang tiison nga walay pay radyo kay unsaon man nga nadaot man ang radyo ani lang sa live unya sa cellphone na lang gyud lagi ang taon ang mga tiguang mungoy na lang gyud. Salamat sa pagbasa kuya. Okay, salamat pod. Napatay basahon. Bisan pa sir og live na lang ning inyo pabilin gihapon mi sir nga nagsunod sa inyong programa kay mabati raman gihapon makita paman. Salamat sir. Okay, salamat po ninyo diha. Yan apatay kanana ang kanina ang kuan basahon ni kuya mo great day ko og happy birthday kang nanay Kunsing mag-birthday siya karong adlaw. Happy birthday nay sa imong ika 69 na nga pangidaron. Salamat nay og unta madugangan pagdaghang mga katuigan ang imong kinabuhi dinhis kalibutan. Aginay, happy birthday. Salamat sir sa pagbasa. Okay, salamat pod. Okay mga higala, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby nga imo usa sad malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diing dapita o lagara nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Mayong gabi sa tanan nato nga mga pinalangga nga mga listener. Nini nga program mga viewers nato o sa asa mong dapitan nini nga gabi una ni Amumos Pilipinas o uban pang nasod sa kalibutan or unsa or asa inimutangan karon. Kinasingkasing mo na mo higala nga ginadapit o gi-welcome mo na mo nini nga tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo makapadangat nga rin mo og mga mensahe. Pwede mo text mo sa amo nga mga number. Pwede sa comment section na to dire sa Facebook sa DYCM Bugo Adventist. Pwede sad sa ako nga messenger higala kang Livy Claves nga messenger aron atong mas ato sa nang basahon ang inyong mga messages, no? Ipadangat ini. Unya palihog lang gihapon atong ipahinumdum kanunay kay makalimot mo sa iyang tao. Atong i-share mahigala di ta malimot sa pag-share sa ato nga programa ngadto sa atong mga friend, no? Ato lang i-click ang share, automatic na siya sa diha nga
mahigayon yung mga friend, makatanaw sila, makapaminaw sa pulong si Ginoo. Okay, ato na ta mga higala sa ato ning basahon, tagdon tani ang mga mensahe nga midangat dinhi sa ato nga programa. Okay, atong nakita dinhi si Neil Guarin. Salamat sa paglab o pagpray, Brother Neil Guarin. Ni Asad ato nakita ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz on air na dere mga brad. So thank you kayo sa atong mga madasigon o maabtikon nga naadiya sa radio ang ato nga CEO si Sir Rigner Rapok o si Jesser Bausen Bolia ang ato Mulye ang atong station manager. So thank you kayo diya mga sir sa inyong pag-on air o ni ang mga higala nato diha nga naminaw sa Riverside FM. Kutob sa naminaw diha, gina-welcome mo namo dinhi sa tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, mo padayon ta higala ni apod si Sister Chari De La Cruz Nogas. Salamat po sa paglab o pagpray, Sister Chari, niining tulumanon sa Jesus is our hope. Ani ato po nakita dinhi si Brother Ronilo Itang. Happy midweek mga kaigsunan. Makanunayong naminaw og sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is our hope. Og happy midweek sab kaninyo Brother John og Kuya Livy. God bless og maayong gabi. So maayong gabi Brother Ronilo. Brother Ronilo, dagan kaayo salamat sa imong kanunay nga paghuna-huna sa amo og kanunay nimong pakig-uban dinhi sa atong programa. God bless you and your family. Okay na sad si Sister Imelda Osabil Boratso. Ay, Sister Milda, maayong gabi nimo diha. Kumusta na ang imong panglawas? Unya, kumusta ang imong mga bata, mga apo? Kumusta ni Sir Milben Boratso? God bless ninyong tanan. Okay, ang mensahe, maayong gabi mga brad. John Badlibi, naminaw mi diri sa ato nga programa. Diri sa Buayahan, Midilin. God bless sa inyo diha, brad, og sa tanang naminaw. So, God bless also, Sister Imelda Boratso. Ani-ania po si Brother Mrs. Alex Liaban. Maayong gabi og happy midweek. Brad John og Brad Libby, usab sa tanang mga nagsunod ni ini nga programa sa Jesus is our hope, watching from Mualbual. So good evening no, Brother Moses Alex Liaban nga nanuka diha sa Mualbual. Ano niya po ang kapaglaom nga pala. Sige naman lagi karon ang mga radio, mga ipatuman jud ang National Sandilo hapit na di ay ang pagluto sa ani. Okay, niadto pa sukad pa sa pagsugod ng atong programa sa iimpa until now kanunay may nga nagpasabot, nagpahinumdom nga kanang Sandilo moabot gyud na lutuson ang nagbantay sa Sabado. Mauna nga mahinumduman ra ninyo unya ang mga butang nga among ginasulti. Mahitabo magyud na kanang Sandilo. Dili ka lutuson sa ngalan sa imong relihiyon, lutuson ka tungod ning adlaw ing papahulay Sabado. Mauna nga kanang mga Sabbath breaker, mag-isip mo. Kamong mga Sunday keeper, maunya ang mulutos. Di man lang kay kamura kay ang gobyerno magyud pod niana og ang simbahan mo'y mag-usa nga lutuson ang mga nag-keep sa true Sabbath kay Pulse Sabbath maginang Sunday. Okay ni asad si Brother Mrs. Alex Liaban. Salamat sa paglab o pagpray. Ni asad si Maylin Kodira Batak. Maayong gabi Kuya John o Kuya Livy. Dugay-dugay nagyudmi nga wala makabati sa inyong programa kay dili naman makuha sa among radio. Magsige naman lang og kanaas happy midweek. God bless. Natural nga kuan ay nalanggid usa mo kay
kining ato kuan ra ni sa live ni kay ang transmitter nato nasunog to agi padala pas Manila, maybe next week mabalik na to dire o sa pa i-plaster ni makuha na kanang mabalik na sa radyo. Wala mo'y madungog, wala mo'y mabati karon sa live ra. Salamat sa inyong pagsabot. Okay, niasad si Lane Brigoli. Mayong gabi, Kuya Libby, Kuya John, og happy midweek amping mo sa inyong biyahe. Nga matag adlaw ang Ginoo magauban kanatong tanan. So thank you kayo, Sister Lynn Brigoli. So good evening nimo diha uban sa iyong family. Okay niya, di pa yun, mensahe si Kapaglaom nga pala, magpaampo ko sa ako ang kalag nga naluya, sige kog samukon sa daotang espiritu, kanang patabang kog paampo hinaot, makalahutay ako pinaagi sa tabang ni Lord. Okay, ato lang i-appeal sa pagampo sa matagabi sa atong pag-worship. Okay na po si MG Istoy. Happy midweek sa tanan nga mga igsuon o sa mga naminaw sa programa. Salamat sa Ginoo. Kanunay, God bless. Okay, may gabi ni mo MG Istoy. Anya niya po si Maki Koro. Mayong gabi ninyo Berjon o Badlibi o sa mga kaigsuunan sa pagtuo. So good evening, Brother Maki Kuro sa Matag-Ob, Liti. Okay, ato ning ipuli usag tan-aw ang pikas nga monitor. Ato ning tagdon ang mga nag-love sa ato nga program o mga nag-like, mga higala. Ato ning pagbasahon. Niya si Ros Otsia, Nel Guarin, Chari de la Cruz Nugas, Lilian Santing, Elmodam Flores, Elden Notarion, Lowell Nodalo Estrira, Lane Brigoli, Maylin Codira Batak, Ruby Bachancela, Alger Lipon, Mins Gabisay Sinadhan Hidokos, Emilda Osabil Buratso, Rosalyn Mainit, Belinda Lohira Tirana, Jojo Kaayon, Ronilo Itang, Edward Genarias o Abner Dualio. So muna mga nag-love o niya arita sa mga nag-like sa ato nga programa niya ang Riverside FM Cebu ang 93.2 MHz, niya si Yuyong Alerta, Romil Tumakay, Annalyn Barnes, Moises Alex Liaban, Kapaglaom nga pala, Henry Plaza, Ginalyn, okay, tanahon, Jaya Laid, Lucero Garciano, Tets RSV, Rol Soto Tams, Jovan Ri, Anibal Buok, Gregorio John Tuling Pikit-Pikit Jr., Basilio Tero Notarion Jr., o LC Pitogo. So, mo ni ato mga nakita nga mga nag-like mahigala. O niya, ato po nakita din si Jojo Kaayon. Salamat sa paglab o pagpray, Brother Jojo. O niya, ato ning delikatan paglili higala ang ato nga messenger kay ubay-ubay po din ani din magpahungaw sa ilang mga mensahe sa ato nga messenger. Ato ning pagbasahon. Ang uban nag-like, nag-pray, ang uban nag-love sa ato nga program. Kiniya si Sister Pita Comiro Golani. Ato ni Silingas Mabuli. May gabi ni mo day Pita uban ni Brother Jojo diha uban sa inyong kabataan yung pamilya. Good evening ninyong tanan diha, taga Mabuli ato Masilingan. Niya pod si Ginalyn Lumuntad, ang iya pod nga mensahe, maayong gabi Sir Libby o Kuya John. So good evening Sister Ginalyn, nanukad po ni sa
diha sa Takup, San Romeo. Niya po si Brother Winmar Ray Golyemas. So, may gabi ni mo dungwing-wing. God bless you and your family. Kanya niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa paglab, pagpray o pagtanaw sa ato nga programa. Kanya niya sad si Brother Rolls Soto Tams. Nakiguban po nato. Brother Cesar Elguera sa Gihulngan City ni. Kanya niya po si retired Scout Ranger Senior Sir Isagani Aratsya. Diya po ni sa Kabangkalan. May gabi mo, sir. O niya Air Force Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Kiguban na to si Brother Abner Duvalio. O niya niya po si Sister Gigi or Gay Marie Kalapuan. So good evening ni mo, Sister Gay Marie. God bless you and your child. Okay, niya po si Belinda Luhira Tirana. Nakiguban sa nato. Niya po si Sister Chari de la Cruz Nugas. Okay na, Uncle. Naminaw na midiri. So, thank you kayo, Inday Chari. O ba ni Badudo diha o sa inyong mga kabataan. So, thank you kayo. Okay. Mao ni atong mga nakita niya po si Nikki Sumalinog. Good evening, Sister Nikki. O niya si MG Estoy. Nakikuban sa nato. O niya ingon siya ni, good evening. Anak ninyong duha, Berjon o Berlibi, sige man kami og paminaw sa inyong programa. Salamat kaayo sa Ginoo, bisan nawala ang signal diri basta makakita lang kami. Inyo diha, God bless to all. Salamat kaayo, no? MG Estoy sa makanunayon nga pagsunod nini nga ato nga tulumanon dinhi sa Radyo Mahigala. Makahimog yapo mo sa pag-send og mga messages dinhi sa ato nga tulumanon. O ni ato nakita dinhi si Brother Mike Rivera watching from Nagaview Adventist College. Layo na day karon og naabutan pod Brother Mike Rivera na po kas Nagaview Adventist College. Kuan siguro ni murag gaduda ko ani Brother Mike nga ni eskwela ni dito og theology kay naghando mo gyud ni nga bisan naa na siya kinabuhing minyo utiwas gid siya eskwela. Mo siguro lang ako pangagpas ni mo nito Ashes Nagaview. Base mo na ito mo niya. So nito po kayo sama ni Pastor Roa sa una ba nga kauban-uban ra gid mi og liman pag asayan ni Mindanao. Nakapag siya og pariner nga sponsor. Karon ordained minister na si Zoilo Rua. Okay, ninguha gyud Brother Mike kay gagmay pasuro nga bata nimo. Okay, padayon tahigala nga tusunahan ato ning lantawon makadiyot, no? Mga nahidugang nakig-uban nato dinhi sa atong programa. Okay, ni si Mensi Gabisay Sinadhan Hidukos. Tapos si Brother Alger Lipon. Tapos ni sa Iligan City. Si Binson Lagarisa. Lovely Elosorio. May gabi ni mo day Lovely. Uban sa imong mama, imong papa, o kang tiyo Vicente. O niya po si Brother Jojo Cordoba. So Brother Jojo, may gabi ni mo. O ba nila ni Badlising og sa tanan diha nga pamilya sa mga Cordoba family. Maayong gabi Yan ni Apos Ruby Batchansela. Nakiguba na to. Okay, no? Mao ni mga nahidugang nagtanaw sa ato nga programa karon nga gabi Okay, mupadayon to sunan higala atong ihatag ang panahon ni Brother John dito. Atong paminawon higalag unsay pangutana nga atong tubagon karong gabi na Brother John. Okay, pangutana ni Ninyo Misa sa Brother Ninyo. Salamat nga nagkasabot. Ragyod ta masundan nimo kay ni aman ta sa live pero ningon nimo nga kanunay magyud ko sir nga sa live gyud pero
duha kay sa radyo ug sa live. No, salamat kayo. Mao ni ang atong kuan, mao ni ang atong ang imong pangutana, brother ninyo. Base man sa Biblia, sir, ang gisugo ni Kristo iwali ang maayong balita. Ang inyo ni sobra kay pangdani balita man, mauna nga dunay daghan nga mga tao nga na Seventh Day Adventist kay pangdani balita. Salamat, sir. Si ninyo misa di ayni ang inyong suki nga tigpaminawan. Okay, dagang kayong salamat, brother ninyo misa. No, wa lang ko kapangutana nimo og diin gining kaliwat ninyo nga mga misa kay sa side pod sa akong papa naapoy naka pamana og misa sa akong hibaon ning mga misa sa daan bantayan sa Kalapi. Okay, daghang kaayo salamat, brother ninyo misa sa imo diring pangutana, no? Nagtuo ko nga nagbasa sad kag Biblia kaning imong intro sa imong pangutana nga base sa Biblia ang isugo nga iwali ang maayong balita. Sakto na, sugo na ang pagwalis maayong balita. Karon kung ang maayong balita ginawali unya naay nakabig, naay nadani, mauna siya'y resulta, maunay bunga sa maayong balita nga ginawali. Busa dili man gyud ni ingon nga kanana ang gisgutan nimong ni sobra, kay ngano man lagi ang maayong balita mao man na ang pulong sa Ginoo na kun atong tan-aw niyo. Ang pagdani, ang tinuod pagkasulti dili na iya sa tao kundi iya na sa Dios. Ang tao gigamit lang nga instrumento alang sa pagsulti o pagwali sa maayong balita. Maura nay papel sa tao ang pagwalis maayong balita. Pero og pagdani mo hisgutan dili na iya sa tao kundi iya na sa Dios. So dinhi sa atong programa gitugutan lang sa Ginoo nga dunay mga taong mga kabig pinaagi sa atong programa sa kahanginan kana siya resulta o bunga kana sa maayong balita nga ginawali. Kung atong tan-awon kining Mateo 24:14 mismo diha sa baba gyud sa atong Ginoong Hesukristo gibungat niya, "And this gospel of the kingdom shall be preached into all the world, unto all kindreds, unto all tongues, and then shall the end come." So, ang atong lantawon nga barometro, nga muabot na ang katapusan sa kalibutan, ayaw gyud kalimot nga ang kalibutan tapuson is Ginoo, dunay katapusan. Pero muabot ang katapusan ni ining kalibutan sa diha nga ang maayong balita ikasulti na sa tibuok kalibutan. Nawa ha? O kining maayong balita mahitungod sa gingharian, sa Mateo 24:14, igawali ngadto sa tibuok kalibutan sa pagpamatod sa tanang kanasuran. Og unya moabot na ang katapusan. Kung ikapamatuod na gani ang maayong balita sa tanang kanasuran, tanang katawhan, usa pa moabot ang katapusan. Busa kining programa nga inyong gipamatian, Jesus is our Hope, naghatag lani og gamay nga tabang sa mga taong wa pa masayod sa maayong balita, wa pa masayod sa kamaturan, muna nga nagwali ta dinhi sa kahanginan. Ang tuyo aron ang tao masayod og mahibalo kay sugo man as Ginong iwali. Pero kanang imong giingon nga brother ninyo Miza nga ning sobra na mi sagit sugo kay ang amo pagpangdani. Unya dunay nahinumduman ako sa imong gitext nga para man lang sa ato na ni nga text sa atong murag kumbo-kumbo para lang pogyud na nga modaghan mo sir. Ang tuyo nini dili ang pagdaghan kundi ang pagpahibalo. Nia
Si kinsa man ang magdani sa tao. Ang tao gisugo nga maoy muwali, musulti. So, ang tao gisugo. Din ang mudani ang Dios. Ang gisulti dinhi sa Jeremias 31:3, si Jehova sa kanhi pa nagpakita kanako nga nagaingon, oo, gihigugma ko ikaw sa usa ka gugma nga walay katapusan. Busa uban sa mahigugmaong kalulot, gidani ko ikaw. Timan igyod nga ang pagdani dili na iya sa tao kundi iya na sa Dios. Ang tao musulti lang muwali. Dili nga magdani kay ang magdani ang Dios lang. Pero bisan pa man gani ni ana nga gihimos Ginoo ipawaling maing balita, bisan pa nga ang Ginoo nagdani sa tao, daghan paghihapon sa mga tao nga nagdumili. Mauna nga sa adlaw sa katapusan, daghan gyud ang mga laglag kana tungod na sa pagdumili sa tao. Sama sa unang panahon, giwalihan sa mga tao ang giwalihan ning Noy ang mga tao. Unya tungod kay wa man sila'y pagtuo, hinungdan nga pag-abot na sa lunop na nga laglag sila. Ang ilang pagkalaglag dili tungod kay wa sila pahibalua. Ang ilang pagkalaglag dili tungod kay way tao nga nagsulti nila. Ang ilang pagkalaglag dili tungod kay wa sila makahibalo. Ang ilang pagkalaglag mao ang pagkawa gyud nila'y pagtagad og pagtuo sa mga butang nga ilang nadungog og nabati. Sa samang pagkaagi, ang kalibutan pagahukman sa Dios dili na pinaagi sa lunop sa tubig kundi pinaagi sa kalayo. Apan sa dili pa ang paghukom sa Dios sa kalayo nining kalibutan na ipawali una ang maayong balita. Mao nga kini nga programa nga inyong ginapamatian nagwali sa maayong balita kay ang tuyo sa Ginoo nga ang tao makadungog, makahibalo siya. Mao nga ang Herbihanon 3:15 ginasulti, samtang ginaingon pa karong adlaw pagkadungog ninyo sa ihang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing ingon niadtong pagpangsupil nila bato kanako. Brother ninyo, mutuo ka og sa dili. Adunay daghang mga tao nga nakadungog og nakabati sa pulong sa Dios dinhi sa atong programa. Pero nahibaw ka ba nga bisan pa sa ilang nadunggan og nabatian, nagpabilin nga wa mausab ug wa mabag-o ang ilang mga kinabuhi kana tungod kay ilang gipagahi ang ilang mga kasing-kasing. Pero taliwala ni ining tanan, magpasalamat ta nga duna paghapoy pipila ka mga tao nga nitubag sa panawagan sa Dios nga sila nangakabig sa pagpangalagad diha sa Ginoo pinaagi nining atong programa. Ang sa Negros Oriental, Occidental ug sa diin dapita nga mga lugar diha sa Bilao sa bisan asa nga lugar dapit nga giabot nining atong Sibya, makita gyud nimo nga dunay mga tao nga nangakabig sa pagpangalagad sa Ginoo. Like dinha sa Victory, dinha sa Minapasok, no, sa kananaang Calatrava, Negros. Si Brother Ricardo Incabo naminaw ra magyud na sa atong programa, hingduol ra pod na siya og simbahan. Si Brother Mudam Flores hinduol ra pod na og simbahan og uban pa nga mga kaigsunan. Tungod kay kini sila nga mga tao uban pang mga nangakabig misanong sa panawagan sa Ginoo. Kay gisulti nga pagkadungog nato sa pulong sa Dios, dili nato pagahion ang atong mga kasing-kasing. So brother ninyo, ang kung duna may nakabig, dili na namo buluhaton ang pagkabig, ang amo ang pagsulti sa kamaturan. Pero bisan pa manggani ni ana nga ang Dios unta mo'y nagdani sa tao, daghan paghapon nga mga tao nga nagdumili. Muning gihisgutan sa Proverbio 1:24 nagingon, tungod kay ako nagtawag ug kamo mingbalibad. Tanawa, ang Dios nanawagan brother ninyo uban sa tanang naminaw o nanuod karon. Pero ang mga tao unsa mibalibad. Mauna nga sa adlaw sa katapusan, daghan ang mga laglag kay daghan ang ningbalibad sa kaluwasan. Ingon dinhi, akong gibayaw ang akong kamot ug walay tawo nga nagtagad.
Mao na nga daghan sa mga tawo nakadungog o nakabati sa pulong sa Dios dinis atong programa, pero wa ra gyud ang tawo mitagad. Wa ra gyud na nagpabilin nga ang ilang kinabuhi nga sa kuan pa same as usual, maulang gyud gihapon, wala mabag-o, wala mausab ang kinabuhi, nagpabilin nga nagsunod sa ilang kaugalingong kagustuhan, mauna nga sa adlaw unya sa katapusan daghan ang mga laglag kay mo ni dinhi mga tawo nga wa magtagad. Unya giingon dinhi nga apan gisalikway ninyo ang tanan ko nga tambag ug dili mo buot sa akong pagbadlong. Gibadlong na unta tas Ginoo, hunong na sa pagbuhat og dautan. Unya kita gitawag sa Ginoo pero ang tao magdumili man. Taliwala unya niining tanan pagkahuman na sa panahon unya sa nga gihatag alang sa kaluwasan, dili na ang Ginoo manginahanglan unya sa tao. Waman bitaw na ang Amos 4:12 ngon, prepare to meet thy God, pangandam sa pagpangatubang sa imong Dios. Nganong mangandaman ta? Kung imong basahon sumala sa buhat 17:31, kay siya nakatudlo na og adlaw kanu sa subay sa katarungan ang kalibutan iyang pagahukman. Mauna nga ang tuyo unta mangandam ta, mo na hinungdan aron ta makaandam, giwali ang maayong balita, giwali ang pulong sa Dios, pero subo ug makasusubo lang yun nga daghan sa mga tawo nga magdumili sa pulong sa Ginoo. Magdumili. Unya ang gisulti dinhi, matud pa nga gisalikway nyo ang tanan ko nga tambag ug dili mo buot sa akong pagbadlong. Gibadlong nang tatas Ginoo. Pero nining panahon na unya, mabaliktad ang panahon. Nganuman sa diha nga ang tawo muduol manginahanglan na sa Ginoo, ang tawo di na pod sa Ginoo dawaton. Amo ni gisgutan sa 26 nagingon og 28 nagingon, ako usab mo katawa sa adlaw sa inyong pagkalaot. Mun sa Dios may muot na unya. Sa adlaw unya nga ang tao mahimo ng alaot nga naman wala nay panahon, wala nay kahigayunan alang kanila nga sila maluwas pa. Unsay basihan sa 28 nagingon dinhi, unya sila magasangpit kanako apan ako dili mutubag. Bisan unsaon nimo pag-ampo sa Ginoo, dili na sa Ginoo tubagon nga naman. Tapos na, humana ang mga panahon nga imo unta nga naangkon, nga dandugog og nabati nimo ang pulong sa Dios, pero imong gipagahi ang imong kasing-kasing, muabot ang panahon nga bisan maghila ka pa og dugo, dili na ang Ginoo mamati nimo. Nangingon rin nga unya sila magasangpit kanako apan ako di magtubag, sila magapangita nga masingkamuton kanako apan sila dili makakaplag kanako. Dili na nimo pa makaplagan ang Ginoo. Ano man, amulikay na ang Ginoo nimo, tapos na ang panahon, tapos na ang higayon. Karon gyud unta, mo ning giingon nga pagkadungog gid nato sa pulong sa Ginoo, dili nato pagahion ang atong kasing-kasing. Ginawali ang maayong balita. Mao man gani ang gisgutan sa Roma kapitulo 1 bersikulo 16, matud pa ni San Pablo, kay kun ginawali ko man ang maayong balita, kini wala malita, kini wala kanako nagingon matud pa dinhi, kung ginawali ko man ang maayong balita, mo ning ingon sa Roma kapitulo 1 bersikulo 16, pamati iragon ni nagingon dinhi, kay wala ko igakaulaw ang maayong balita, kay wala ko igakaulaw ang maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. So ang kaluwasan mga kaigsunan nagagikan kana sa imong pagtuo. Busa kung duna may taong nakabig o nangalagad sa Ginoo dinhi sa atong programa, tungod kay sila nagtuo sa pulong sa Dios, tungod kay ang pulong sa Dios ginawali. Anya kinini ang dili tungod kay gidani ang mga tao, kundili tungod gipahibalo sila o gisultihan sila sa mga pulong sa kamaturan, maunay hinungdan nga sila nangakabig sa pagpangalaga dinha sa Ginoo. Busa brother ninyo, misa, tuguti lamang nga ang pulong sa Dios nga imong nabati, imo nang tuhuan,
Ang ingon sumala sa Marcos 16:15 ug 16, si Kristo man gid ni ana ang nagpahayag, si Kristo man ang nagpamulong sumala sa gihisgutan ining bersikulo nga iwali ang maayong balita. O niya pamati iragod ni ang Marcos 16:15 ug 16 nagsulti din og siya miingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Maoy hinungdan nga ipawaling maayong balita aron unta ang tawo mutuo. Pero tungod lagi kay daghan ang dili mutuo kaysa mutuo, mao na hinungdan daghan gyud ang mga laglag sa adlaw sa katapusan. But remember, nag-ingon ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili pagahukman sa silot. Mamalandong ka brother ninyo uban sa tanang naminaw karon niining atong programa. Ayaw usiki ang panahon, ayaw usiki ang kahigayunan, kay wa ta masayod sa atong ugma ug unya tungod kay ang kinabuhi sa tao sama ra gyud na sa aso nga mawala ra na siya. Ang kinabuhi sa tao sama ra na sa bulak nga karon buhi pa apan sa sunod nga mga adlaw malaya na. Wa ta mahibaw kung diin kutob ang atong kinabuhi, unya naglangay-langay ta, gibaliwala nato ang pulong sa Dios. Uroy kung muabot og kalit sa imong kinabuhi si Mr. Kamatayon, unsaon naman nimo pag-alaga diha sa Ginoo? Muna nga karon muduol ta sa pagpangalaga diha sa Ginoo. Mao na ang gihisgutan ni Apostol Pablo sa Roma 14:8, sa ingon ni ana, mabuhi man kita o mamatay man ta o mabuhi, basta nga iya tas Ginoo. Karon buhi ka pa, paninguha nga mahimo kang iya sa Ginoo. Igkamatay nimo, magpabilin ka nga iya kagayod sa Ginoo. Muna nga sa ingon ni ana nga paagi matud pa ni San Pablo sa Roma 14:8, mabuhi man kita o mamatay man umabuhi, basta iya tas Ginoo. Brother ninyo Misa, hinaot pa nga ang pulong sa Dios nakahatag pag-abli sa imong hunahuna ug kasing-kasing. Tuguti nga ang Dios imong alagaron, tuguti nga ang Dios imong higugmaon uban sa tanang mga naminaw karon. Inyong nadungog, inyong nabati ang pulong sa Dios ug ang pulong sa Dios kung inyong dawaton maluwas mo. Tanawa ra gud sumala sa gisgutan sa Santiago 1:21-22 nagingon, busa luguri ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaaghop nawa. Dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Ang pulong sa Dios nga inyong gipamati ron, kung inyo lang yung dawaton, matud pa, arang makaluwas sa inyong mga kalag. Kung doon na may mga tao nga naminaw kanunay sa atong programa, unya sa adlaw sa katapusan malaglag siya, kana ang rason usar gyud tungod kay wa niya dawata ang pulong sa Dios. Ang giingon, dawata ninyo sa kaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Balikon ako ang akong gisulti. Kung doon na may mga taong nagsigig paminaw dinis atong programa, unya pag-abot sa adlaw sa katapusan nalaglag siya, kana usara gyud ang rason tungod kay wa niya dawata ang pulong sa Dios. Atong balikan na ang gisgutan sa Santiago 1:21-22 nangingon, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Timan ihigala, napakanindot ni ining bahina, ni ining porsyuna, dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Busa kung duna may nagpaminaw ni nga programa, apan pag-abot sa adlaw sa tapusan nalaglag siya, kana tungod kay wa niya dawata ang pulong sa Dios nga unta maluwas ang iyang kalag. Nagingon sa 22, hinuon tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo
sa inyong kaugalingon. So kanang mga tao nga igo lang maminaw pero wa gid siya mosunod sa pulong sa Dios, iya ra gyud na nga gilimbungan ang iyang kaugalingon. Sa adlaw unya sa katapusan wala siya laing mabasol ug basulon kundili ang iya rapod nga kaugalingon. Brada ninyo, salamat sa imong pangutana uban sa tanang naminaw karon ang pulong sa Dios atong dawaton kay aron mausab og mabag-o ang atong kinabuhi. Si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot o pagpatinaw sa nagasabot ug natinawa na ninyo nga mga huna-huna. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John ato sa ning tagdon basahon taning nakita sa atong screen. Niya si Christy Lyon, salamat sa paglab ug pagpray. Niya pod si Jada Bilya Hermosa. Mayong gabi Kuya Libby o Kuya John, happy midweek di ay. Ninyo from Manlabay, San Isidro, Tubuso Church. Good Okay, evening, salamat Sir sa Jada. taga San Isidro, no, diha sa Manlabay, des Tubuso. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong programa. Hope nga ang Dios magpakamaayo ninyo diha. Okay, ni Asad, si Brother Eliseo Nogra, Brad John, Brad Libby, maayong gabi ninyo. Brad, okay na ang radio kay gimingaw na si Inday Linda sa inyong tingog. Okay, no ili dili pagid okay to pagid sa Manila siguro mga sunod semana mabalik to diri kung itugos ginod nagdepende ra na dito sa Manila. So dili pa okay ang radyo. Kumusta mo dinha sa Kabangkalan sa tanang mga magtutudlo diha sa dams unya kumusta ni Ninang Linda, Ninong Samuel? Ini mo no ili salamat sa imong paminaw. Nya kumusta sad ni Daywina diha? Mura ba din taon ay magatiman sa akong snack. Salamat day. God bless you. Okay, ni Asad, si Florida Amori Sigarino, salamat po sa paglab ug pagpray. Nya good evening sad ni Brother Remy Sigarino. Okay, niya po dato nakita si Mary Lane. Good evening everyone. Watching from NHA Housing Lawis. Diyan sa Lawis at Remio. So good evening Mary Lane. Niya, salamat sa pagpray. Niya po si Sister Lane of Keria. Mayong gabi sa tanan. Niya si MJ Estoy. Salamat sa pagpray o pagla. Okay, dirita mga higala sa atong messenger, alang ni atong nagdugang na atong nakita din niya si Hinley Ebo sa Balanban siguro ni. O niya po si Sara Katampatan, ato po nakita si Elpidia Curo. Niya, texter, mag-ampo ko sa Dios, usa ka sa makabig sa pulong sa Dios. Okay, ni Asad si Sister Ninfa Villacastin. Salamat po sa paglabog pagpray. Sister Ninfa sa Cadiz City. Niya po si Sister Ginny Rama Fermin. At po nakita si Sir Mateo Anderson. So good evening, Sir Mateo. Hello, Sir Mateo. God bless Good you evening, and your sir. family. Thank you so much for viewing. God bless you. I'm always praying for you and your family. And thank you for being nice guy. God bless you, sir. Thank you so much for watching. Kinasad si Brother Domingo Bunukan, maayong gabi ninyong duha, Badlib ug Badjon. Ako lang padasig sa mga makugihon nga mga kaigsunan nga nagsunod kanunay sa pagpamati nini nga programaha kay kini maoy nag-inusarang programa sa kahanginan nga nagtudlo sa lunsayng kamatuoran. God bless na tong tanan. Salamat, Badlibe. Salamat sa pagpray ug paglab, Brother Doming Bunukan. Okay. Ato po ning lilion makadatigala di apod si Edwin Escario. Maayong gabi og happy midweek sa inyo tanan, Brother John og Brother Libby. So good evening, Brother Edwin. Niya po si Sister Leah Muñez, Gina Maswangat. Kumusta, Jean? So, Sister Gina, kung naminaw ka ron, kumusta imong friend? Si Sister Leah Muñez nga to sa Manila, no? Ato paning tanawon, mga kaigsunan na to nga nahidugang nga nagtanaw ni daghan-daghan din ato nakita nga
mga nahidugang nga naglantaw sa atong programa ni si Welsky ML, niya ni si Chien Mi Kabagi. Okay, ni apod si okay, ato ning tanaw ning uban dinhi nga ni as Madilin Kaindog Kaskeho, Joan Kababan Luciniara, niya Leonides Tayom Somalidog, ni asad si okay, Ruby Batchensiela. Okay, mo ni mga nahidugang nga nagtan-out ni nakikuban nato niya dirita sa mga nag-like higala nga nahidugang sa nag-like, daghan-daghan po sila dinhing nahidugang. Thank you also Sir Mateo Anderson, niya po si Abraham Dihito Senior. Ay, salamat Brain sa pagpanood. Busy magita ning igagawa pero salamat sa panahon nga imong gihatag pag panood sa atong program. God bless you and your family. Niya po si LC Pitugo, niya Basilio Tero Notario Jr., niya si Jovan Ray Arnibal Buok, niya may gabi sad ni Brother Alvin Risoor, niya sad si Sister Ninami Masong, niya po si Junior Nueva Clavis, Danny Elfie, niya sad si Brother Jonathan Villa Casten sa Bantayan Island, si May Molina Gikuli sa Saudi Arabia, niya po si Arvin Cortez, Glover Sayod, Plinius Jezebel. Okay, niya po si Henry Plaza, niya ato pong nakita din si Annalyn Barnes, niya Romel Tumakay. Okay, mao ni ato mga nakita higala sa screen, ato mga pinalangga ang mga nagsunod sa atong programa. Yes, Mrs. Alex Liaban, okay lang kung sa pagtuo nimo nga nasubra ang pagwali basta padung sa kaluwasan. Okay, salamat Mrs. Alex Liaban. Giyaw sa to niya paghanay ba John? Ang iya Brother Libby mauni nga ang gisugo lagi ko no. Sabi sa Biblia nga iwali ang maayong balita. Pero ang inyo na lubra naman kay mangdanin naman mo. Mo na iyang rason. Okay, salamat kay no. So nagtuo ko nga kinis Brother Lagarisa. Nahibaw ginis Bible. Misa. Brother Misa. Ninyo misa. Misa. Kay ang pahayag niya nga ang gisugo sa Dios dias Biblia ipawali ang maayong balita. Ay sugo tinuod na dias Biblia. Gisugo ta sa pagwali sa maayong balita. Pero siya nanubra ng inyo kay nang dani na mo daghan mang nadani. Naka-observe man gud siya tungod kay dinhi sa atong programa dunay daghan na nga wa na may ka kwenta gani dinhi sukad sa pagkahimugso nining atong programa. May gidugayon naman gyud ni kay ang kini ang maayong balita 2002 o niya ang Jesus of Our Hope kini nga programa nagsugod ni atong 2007. So taod-taod na until now mga higala nagtikaw-tikaw ni tungod kay wa pasagdis Ginoo kini nga programa. O niya di na namo recall ang ubay-ubay na nga makatawhan nga mirespond mitubag ba sa tawag sa Ginoo kay ang pagwali gud sa maayong balita maunay panawagan sa Ginoo nato nga mga katawhan mga higala. Kay kitang tanang katawhan sumala sa Roma 3:23 nakasala manggudtang tanan. So diha sa maayong balita ginawali diha ang kaluwasan niya kung basahon ninyo sa Roma Kapitulo 1 versikulo 16 ngadto sa 17. Kay wala ko mato pa San Pablo, kay wala ko igakaulaw ang maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo sa Hudiyo una sa tanan og unya sa Kristiyanhon usab.
kay diha sa maayong balita ginapadayag ang pagkamatarong sa Dios nga pinaagi sa pagtuo ngadto sa pagtuo sumala sa nasulat nga nag-ingon mabuhi ang mamatarong pinaagi sa pagtuo. So ang pagwalis maayong balita ang gipadayag dinhi sa atong nabasa gahom kini sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa. Kay ang handom gud sa Ginoo gigugma magutan tanan ug ang handom niya nga kitang tanan maluwas nya paano man ta maluwas nga nahulog man ta sa sala but ipasabot nga nagkinabuhi na ta mga higala supak sa kabubuton sa Ginoo. So niya ang iyang mga pulong maayong balita ang sud niini alang kang kinsa para nato nga makasasala. Maghatag nato ni ang pulong sa Dios ug mga kasayuran, mga pasidaan, mga pagtulunan na maghisgot ag kaluwasan aron kitang tanan makahibaw ug maluwas sa adlaw sa katapusan. So nga naman na nga nahimo man na silang nangalagad si Ginoo. Amo diri giwali na maing balita. Daghan mang mga tao sama ni Brother Doming Bunukan kay kukaraan naman siya niya ni nga nakabig sa pagka-Adventist usa kini ka devoted nga Catholic sa unang panahon. Gani magiagaw niya mga pari nakalalain nga Pare na madre. na madre mga devoted ang mga side ini niya kani siya devoted ning Catholic si Brother Domingo Bunukan. Anyang gibuhat kay lagi daghan nagwali sa radyo. Nagwali si Sok Fernandez ang chairman sa Catholic Defenders sa Pilipinas. Unya kita sa nagwali punta dinhi sa radyo. Sumatapas komentaryo niya, yang testimony, iyan ang gitandi-tandi. Iyang gitandi asa ang kamatuoran ni ining duha. Iya man nakaplagan nga dinhi ang kamatuoran nga napaminawan niya. So siya na nagpahibaw namo nga nakasabot siya nagpaminaw unya hangtod nga kaluoy Ginoo mitubag siya sa tawag sa Ginoo nahimo siyang Adventista uban siyang tibuok panimalay. Gani daghan na kayo nahitabo nga dunay makhigalaan nato nga nanungha lang diya simbahan nga naman kay di na nila magwanta nga ang kamatuoran nga nagsilaog di silang kasing-kasing nga ilang nadunggan gikan sa atong programa. Naghimo sila ilang desisyon sa pagduol pag-alagad si Ginoo. Nagingon sa Mateo 28, 19 ug 20, panlakaw kamo og himuang ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan samahan sa Anak og sa Espiritu Santo og tudloy sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo og tan-awa ako magauban kanyo hangtod sa katapusan kapanahonan. Ang Biblia nagsulti pawaling may balita patudluan ang mga tao mga higala. Sa dihang tudluan sila munang giingon sa Marcos 16:16 ang mutuo og magpabautismo maluwas. Ni ang tao gusto mang maluwas pagkadungog sa mensahe sa mayong balita naghatag og giya kanila paingon sa pag-alagad si Ginoo. Nakonsensya sila. Mao na hinungdan nga mituo sila o niya ang gingon ni Ginoo ang mutuo magpabautismo maluwas apan ang dili pagahukman sa silot. So kanang mga tawhana wa gyud nagpugos sa nila ilan ang kaugalingon nga pagtimbang-timbang kay gitagaan man tas Ginoo og sa labutan sa pagtimbang-timbang sa mga butang angay na tuntuhan. Kini matawhana nga ning-respond mga tao ni higala nga open-minded. Giablihan ang ilang hunahuna sa pagtimbang-timbang kung asa ang kamaturan. Samang pagkasulti kung ablihan to itong hunahuna, makasabot po ta mga higala. Okay niya itong nakita din ni si wa naman tayo tayong higala. Sa dili pa nato hingpit tapuson ang ato nga programa ato ning paminawon ang awit no nga idalit kanato karon nga
Okay mga higala, magampo kita, dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan, panalangin ni ang pulong nimo ipamatian sa mga tao. Inaot pa nga ang imong pulong may gahom sa pag-usab ug pagbag-o sa ilang mga kinabuhi. Aron nga sa pag-abot sa adlaw unya sa katapusan, sila usab makaangkon sa kaluwasan. Salamat nga ikaw magatubag, magahatag sa among pag-ampo, madawat na mo kini tungod lamang kang Kristo nga ang matuod nga Diyos ug manuluwas. Amen. Higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas kanginan, Brother Libby Clavis, ug niining inyong ubos nga higalag igsuon, Brother John dito magaingon sa inyo. Maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.